Okay. May payag akong tinuko dito sa loyo sa bongtod. May atok kining ako gon haligi kawayang goon. Og ang gawin akong kaingin gitamnan og mga saging namohi og mga hayop baboy manok kabaw og kanding. Kung ang adlaw mo salop kagabi ondayon mo tikyop ang mga manok mamatog ang hayop sa mga tulog. Inigabot sa kaadlawon ang manok mo tugtugaok oras na sa akong pagbangon magluto akog tinughong. Og dayon ako nagminyo kaminyoon nga tinoyo kang tatay kini nga hangyo kang nanay kini nga sugo. Og ang tinoyong kaminyoon gini kanan maoy agdon ila kining sabot-sabotan og kaslon og magkauyon. Ang payagloyo sa bongtod alang namong magtiayon maoy salag sa kaminyoon haron poy ang magmalipayon. Ug kun kita kinasal na atong ton-an ang gugma kay kitang duha gibuya og wa gani magkaila. Sa to'y sunod ah. Balik. Payag akong tinuko dito sa loyo sa bongtod. May atop kining ako gon haligi kawayang goon. Ug ang gamay na kong kaingin gitamnan og mga saging namohi og mga hayop baboy manok kabaw og kanding. Kung ang adlaw mo salop kagabi ondayon mo tikyop ang mga manok pamatog ang hayop sa mga tulog. Inigabot sa kaadlawon ang manok mo tugtugaok oras na sa akong pagbangon magluto akog tinughong. Sakto na dong. Na, kamu anak yang duyog lagi. Katong si Istong. Bro, okay, bro.